Kadagan may kwarta ni tatay ron, tay. Amigo tatay ha. Yay! Happy birthday! Yo, what's up guys? Sugas akong kuhan eh. So first time na ko gigamit balik ang drone. Camera. Okay, kapila na sa ni tabugsok. May galing kay naayo. Sa nami karon diri sa South Villa. South Villa Private Resort, live in the heart of the city. Ha? Ano mag-ilong ito sa heart of the city? Ano wala mag-kidney of the city? Or stomach of the city? Anong heart man yun, no? Or in the brain of the city? May pool. Tinaw kayo ang pool, guys. Yan. So, nakalami. Nasa sila yung mga rooms diya. Tapos naday pula na. Parang wala ka sa Cagayan ba? Yan, perfect. Love it. Napoy sa taas. Oh. Yan. Nice. Paligto ang pagkaon. Yan, maka-zoom in, zoom out na ko kay gamit na ko ang camera. Right. Naramong gwapa nga ko, ano? Client. Batchmate na ako ni siya. Ayan. Pero murag wa siya matiguang, no? Nice. There. 30. Sumoto. Lingkod-lingkod lang mi diri karon. Wala daw kabalo ang wala kabalo ang birthday celebrant nga siya gi-birthdayhan. Kami sa may kabalo kinsay birthday celebrant. So masimi tinay mo baka na. Kasi ma-surprise ta ba? Tapos yun yung manugo ta mo man ang birthday celebrant. May ginaas ba? Kani daw nga area karon 30,000 daw ni siya rin tahan-tanan with rooms na. Pero napa sila sa promo karon. Okay. So mo ni first time po na mo dali. Nice, in fairness. Nakatisting ba ka nga na ay uyab? High school. Oh, giuna-una pa niya, oh. Op. Wala. Sa kagwapo nimo, sa kataloy-toy sa imong ilong. Wala kay uyab? Wala. Pero nanguyab ka sa high school. Wala po. Ah, wala. Pero na kay giganahan. Sila mo ay naiplano sa mga pero tapos So, wag yun ka nagpatintal. wala yan. Bahalang maglaway mo diya. Di mo ko isipon. Kaniya to ato lang ni, wala may naminaw, kita ramang giduha. So, pila mang ginauyab ni mo sa unang panahon? Sa pagsugod na ko panguyab, Oh. siguro mga di tali mo mino sa 20 ka po. Kiyawuts. Ha! 20 ka buhok! Ganina, lisod kay ka pangisihon. Karon pagkita ni mo sa kwarta, di ko na kay kangisi. Ayan na! Ayan na! Wa pa mahuman ng 500! Ay, bira pa! Bira pa yan! Kadagan may kwarta ni tatay ron, tay. Amigo tatay ha! Yay! Happy birthday! 75 ka, 500. O, di ka, ipamultiply pag yung kunin nyo ba, no? 75, so times 500. So